Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kailaman mini, kuhan ba kailaman mis pari dia? Ay makay mayo og atong natubad. Kay mingon man to si Idan nako. Nga nasa siya tuyos pare. Mas may pa na eh. Atong balik ko dito. Mo lagi. Paabota ko diha. Kay ako unang paibawon si Imak nga manlakaw ta. Sige na eh. Unya, hain naman si Idana. Mo lagi. Ay. Wag yun na mo siya kita dito. Wag mo siya mo text na mo ron? Wa man sad. Mo lagi. Mo sa yung gitawagan ba? Di mo sa yung makontak kaya cellphone god. Gibalik sa nako dito sa tumbay. Nawag yapon sa dito. Ay, makulbaan man sa tanang istorya ha, oy Puldo. Asa naman di ka siya? Mo lagi. Naglibog bitaw ko. Bida sa yun na si Dana po doy. Gay na nabitaw to na ako nga magdungan na lang unta ta dinay. Min sister mangyod nga muhapit siya sa simbahan ug muapas na nato din eh. Sila ba si Leslie o si Ronnie, no? Lain nagigtinaawan na to din eh. Mo lagi. Napsagdilan na sila. Di bitaw na sila taga din eh. Pastilan. Dugaya siyang Idana, oy. Mo lagi. Ilang. Basta noog na alay gyatong lain ba? Diba ba jud kang Idana nga dagan sa kanya siya hapit-hapitol kay no nanambal ba na siya og sekreto sa mga tao. Ay, maulagi. Nabalakang bitaw sa kuan ang iyang gihimo ron, Puldo. Ang ako lang og mahibaw-an na siyang Leslie. Sigurado gyud nga i-report na sa dunya na siya. Mo lagi. Pero ang ako kung pangutana ron ba, Mak? Oh, Kung nasa na siya? ay maulagi. Ako naman. Ay, bitaw. ni Sogod naman hinoon ko kulba, Puldo. Kung dili gani siya mo anhi karon, magpa-blatter dayon ta. Mo lagi. Oy. I-report na yun nato na sa kapulisan. Bitaw. Kinahanglan nga pahibaw-on sad sila ni Nelson og si Sir Piping. Mo lagi. Si Badong rin may ibaw musulti nila, Mak. Kumusta na sila, Badong? Naimutang na sila si Idana dito sa mansyon? Oo, tanan sir. Naimutan na sila sa gawas. Si Idana, sir. Ha? Naimutan sa gawas pa ni Idana. Kay, anong ba si Idana? Wa pa din dito. Wa pa yun, sir. Makabitaw na igi. Kabalak ang ni Puldo o ginang Imak. Kung asa na siya. Amang itawagan yung cellphone, sir. Oh. Cannot be reached. Sabot ka ba? na? Saan ka siya? Cannot be reached. Mingon ko no to nga muapas kay doon hapiton sa simbahan. Amo sang yato dito. La! Wa magyapon siya. Gibalik sila mo dito. Sa Mantayupay. La! Wa sa dito. Dili maayo ng balita, Badong da. Kung tawagan si Hepe, aron ipahibaw da ng balita. Mas maayo pa, sir. Para maaksyonan na yun kung hain na si Dana. Ingon kay mo anay karon si Dana. Wa man lagi mo dayon kani. Kabo ang rana nila. O ganun mo ani manggid gani siya. Ako siyang prangkahan nga dili kita mamahawa din Unsa man nimo sa pagsulti? Ingnon gyud nga iyan ang kabubuton nga mopuyo ta din Ang man sa dugyat ang hinginlan no. Base na niya og magpapapila sa Nas Nilsson ug mosumbong sa inyong amahan. Budayon ra ba na sa glaban ni Nilsson? Bahala na sila nga maglinabanay. Basta kay paugatan gyud nato sila. Ang ako lang og mismo si Idana muhingilin na to dinhi. Kahilas ra niya no. Gikan na siya sa basurahan. Unya iyatang yanuhon og palayas din Pangatarungan lang yun kung pananglit masuko na sab nimo ang imong amahan. Ronnie, time para good. Time pa sa... Nga naman ko. Oo. May kalit kagbarag niya.
Ambot. Nagkatumar na ba ka sa mong vitamins? Husto di ay. Nalimot ko. Tumar na yun kay basin og. Na-stress lang ka sa mong mga gipanghunaw na diya. Tagay kong tubig, pe. Dero. Lingkod na. Mura man og. Nihuot ang akong dugan. Kapoy na. Ipahuway yung nana. Ayaw na o pagsigig ko na una ang mga problema. Kalit ba lang ni uy? Hilo tayo niyan akong buko-buko ha. Ay mga haplas. Pagtanaw din sa drawer. Kunuwa gani, panugo lang sa mga katabang upapalit. Pasensya na nang imag, Noy Poldo, nga karon pa kong nakaapas og anhi. Gikan mangod mi ni Hepe, ug ako na siyang gibalitaan sa nahitabo karon ni Idana. Nabalaka na gid kaayo miini, sir. Unsam gid ining hitabuan nang? Mo lagi. Nananghid lagi na siya namo, sir ba? Pagkaudto nga. Muapit kuno siya sa simbahan ug muapa sa dinhe. Nga, among gida ang iyang mga gamit karon dinhe ug napayamutang na siyang kwarto. Pero ang problema kay giapas namo sa simbahan ug matud pas pare nga wa man kuno sila magkita ni Dana dito. Mao ba? Gibalik na sa namo dito sa bungtod. Wasan siya dito. Oh, Nelson. Niama lagi ka nga gabi naman. Oh. Niya pa man sa balagi mo din, Leslie. Natural gani agad mi. Kikipapuyo kun mi ni Idana din eh. Ugusa pa. Ngano mo ra bag argabyado man kaayo ka? Naba di magbuot namo kung dili mi mapahawa din eh. Dona, Leslie. Si Idana ra ang dunay katungo din Ikaw ug ako, wa na tay katungo din bisa gamay. Unsa wa? Way magbuot nako ug way ni bisan usa nga makapapahawa nako dinhi. Kigikan pa ni sa itong mga kaliwatan. Paghinay anang imong baba, Leslie. Ikaw may paghinay, Nelson. Unsa man? May anhilang ka aron manghilabot sa among malinawon nga pagpuyo dinhi? Gusto na, Hari. Kaya na siya tubay. Mga hilas kay mong tanan dinhi, no? Tungod ni mo, Nelson, kining mga noog dinhi mga abusado kaayo. Mura nagsikinsa kung makatutok na mo dinhi. Pre! Usba nang imong batasan, Leslie. Unsay usbon, ha? Kamo may pag-usab. Gusto na, Hari. Brad. Ayaw na lang pagsultig bati, Brad. Wa ko mosultig bati. Ako lang gitambagan ang akong igsoon. Igsuon? Unsay igsuon, Nelson? Wa ko'y igsuon nga traidor sama nimo. Sip-sip. Tarungan ang imong baba, ha? Gusto na lagi, Brad. Babae man na imong kontra. Ayaw na pagtubay. Kanang imong asawa mo ibadungan. Ayaw kong tudlo-tudloahan, Nelson. Nahibaw kong nagpapapil ra ka labi na ni Papa. Wa kay batasan, Leslie. Nagpakauwaw ka lang. Ikaw may nagpakauwaw. Sip-sip kang dako. Hilom! Bida. Ikaw ba? Mutubay magkagbabae. Kung gusto kag pasingot, kita lang. Uy! Kamugiro ko nimo. Awa mo ko maginambog. Wala kang babae, bara. Pagkigaway sa babae nga, di mo sukol ni mo. Di magkasukol. Bida. Ako may hero nga. Pahungaw ta sa atong ibati, Suan. Oh, sige. Mao man kayo mo gusto. Pagpinulo ko niyo, sir. Ayaw mo pag-away, sir. Mo lagi. Sige, Sir Nelson. Natulo bitaw ta kabok sa manay. Ayaw mo pag-apil, Noy. Blago pa ko. Pasingot ra ni nga mo. Bida. Oy, sige, hamag! Hamag dayon! Kalagal, lukas. Hala! Ronnie, gusto na! Kapten Kelbadong! Kopisa lang yan! Atong kapay! Ang labay sa limhop! Aray! Patay! Sige! Duwal-wal nila! Buhiin niyo siya sa ba? Ang mo na post na badong. Bagay! Sa mga kilid! Makilid! Ano ba ka? Imo ko ipos na gan. Sa imo po. Ano ko sa balat. Hala! Luwan na mo ginhawa! Dawashe! Brother! Dawashe!
Kinuha ko! Ronnie! Ronnie! Tabang! Wala mo ginawa si Ronnie! Tabang! Patay na, patay na! Pagtawag mo ang ambulansya! Ronnie! Patay na! La! Hala, Leslie, Kuya Pan! Wala ko muy! Uy, wala, lalo na to sila sa ospital! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!